Mao ni ang isa sa pinaka the best nga skincare karong summer. Anyway mga ka-feeling guwapa, kani nga skincare nga akong i-share sa inyo is mao ni permi na akong gigamit every time nga mogawas ko og balay. So first, kailangan lang jud ko magbutang og Jijo Aloe Eyes. Kay kani mangog Jijo Aloe Eyes nga product mga ka-feeling guwapa is perfect siya para sa summer. Kay ang Jijo Aloe Eyes mga ka-feeling guwapa is bugnaw siya sa imong face samot nag-ibutang nimo daan sa freezer before nimo siya i-apply sa imong face. So grabe siya kabugnaw sa imong face. Kay karon man gud grabe kainit sa earth. So kailangan jud natog skincare. Ug ang kaning Jijo Aloe Eyes mga ka-feeling guwapa, pwede sana ninyo ibutang sa inyong lips kay para dili mag-dry inyong lips. Next ako i-apply sa akong naong mga ka-feeling guwapa kay kaning Bilo sunscreen. Kay for me manggod mga ka-feeling guwapa kay ang Bilo ra ang pinaka the best sunscreen nga akong na-try sa tanang sunscreen. Mao nang dili na ko pwede kalimtan ang ako ang sunscreen. Mas pwede pa nako kalimtan ang akong bana. Ayaw lang jud ang sunscreen, palihog lang. Kay moadto man ko sa school sa akong alien nga anak. So